Guys, madung gabi inatang tanan, nag-prepare na ko dari sa hangkoan kanang lumpia wrapper kay para ugma sa among gamon na pong turon mo na hanang ipanangtang daan kay madung nang dali na laman sa ini putos bitaw di na makalisod-lisod. So na sa ibengkag daan kimino bengkag na naman Iyo lagi na ma. Anha ganha. Oh. So nga anyway guys, ano sa bengkagandaan ini ka gabi karong ini ka ugma kadlawon alas 4 dito na naman may putos dari og kuan kanang naay lumpia o kanang naay saging. So nga ni mo tang trabaho guys kada gabi basta klasian mo na trabaho. So dapat among kuan guys kanang naay popcorn. So iputos sa daan na mo popcorn ana butang na hapan ang padyonon na dyan human na hadari putos na sa mga chikiting o may papagabril dadapay among mani na humanapad may putos sa among mani. So guys nga na ara kay arong kuan madali tinabangay ba yes no tinabangay sa mga kuan kanang buhat Nagtangtang si mama lumpia wrapper. tang Maggisi-gisi ma. nga man hinadyan ra lagi so nang hunaw ba ko guys ha hinulubadyan yang kamot kay magputos pa ko silupin sang kamot dangag man maglisod ko og bira magisi-gisi unsa agahong kuan. Ako la bayad si Bampar man ah. Di ka kaduot yung kay ngipon. Guys no. Gahi man So tong prepare na pod mi guys kay ugma klasian naman pod. gahi man tong napaak na tao ma. Gahi napaak ng nataw. Putangi. Ang Napangag. Uy, ini man guys nagbungkag ha pas nang isod ug balik sa silupin kay aron ugma. Ang pangan maniya kasi ante o. Andre oy. Di ante o. Ando. Kaya pod hating. Tangtangon. So yan guys. Wala kang telefon nga ni ma. Kada klasian, yan ra good. Wala kay lagi nga ni ma na. Ito na nga ni. Dimples ng kuan ng kanang dimple. Tiwas ako dari guys dari sa trabaho kaya rong mahuman ni tuog na meron tataid kaya alas 7 na kapin mo alas 8 na gani siguro. Hala basa-basa pa may mong bag na ha? Ana man alam mo yung vampire may nakita. May ako masama na bag. Ha? May ako masama bag. Naman dato ori ba? Maan naman ori ito. Inanira ka dyan datang live guys sa ning kalibutan na maningkamot ka dyan ka arong mabuhi ka. Kaya di ta maningkamot. Yung buntas ta. O man maguwan o kwarta arong natay kapalit o pagkaon. Uy hala nakasadag iring kuya. Kuha sa kuya. Kuha na daga na. Basta lagi mag-abri may sportahan abtik lagi na sila masud. Nangkakay ka sa ta guys arong na tayo ma-provide sa itong pamilya no, so klase na pod klasian na pod nangkakay na pod ta ni sa doon na patagbakod mag-alarm na po alas 4 kadlawon naman ko guys alas 4 man ko tigmata nabigklasian may klase balang mata ko alas 6 La City. May klase. Mama. Pero naana naman ang mata o sa zoo. Manawa na Na, pangitain mo sudlay na. Naaratudan ha. Imposible na wa. Naaratudan na. Imo gani po dre. Pati ang green na wa. Lagi po. Bawa ka arato. Ako gani po nawa pi. Kalimut ko ha. Among masudlay na mo nabutang. Ang saba. Ako kay Dora man sa square. Ay mong purple. Wala tulad to. Papakita ako. Imo. Na bawa lagi kaharap ang nandiyan na ito napahitaan li nabito daghang sudlay na kakay na patag sa jog guys makapabountas atong mga ginsakupan ito na guys medyo buntang natang tanan so nagluto na kong turon. Yes, no. So,
alas 5 nas buntag. So mubako ni tag alas 4 man kay mag prepare pa mi sa mga tindang turon. So na buntag na. Marami turon para pangbalin dyan sa eskwelahan. Hapan isang latikan. Wala sila guys, latikan. Latikan siya guys. Pilan o lamikan ando. Pero magluto po karon og way latik kay nato ibang mga bata hindi ganahan og latik. Nang assistant ang taas sa buhok. Paut na tan sa akin. Ang zagpan guys, turon nga tinagas. Bitaw. Wala siya dahil kuan, hindi na siya nabutangan og latik. So, parang sa plain rin siya. May ganas mga chikiting. Diyan sa hayaguban, magpabutang og white sugar. So, mamili rin mga bata og sa ilang ganahan. Sigaan kaya maluto na nga itong niluto. Na golden brown na siya. Una na siya kaluto man eh. Hauin na this. Okay. So, then na guys, niluto ng turon. Asa na siya pahanginan, pa-electric panan kaya arong lami siya ba? Good morning. Tapos, hapit na po ang birthday. Sunod buwan. Ito. Hapit na. Ano na guys, saghang niluto. Agasa to na tuwan pahangini. Kaya rin siya mo kuan ba? Mukupil. Kupil. Dyan pahangini guys. To na to. Na may mga bata nga ganahan sila nga ni Rabitaw. Parang agaban. Ganahan sila guay asukal. Agaban pa ganahan sila na asukal. So mo na yung duha ka klase hang giluto. Gamay-gamay raron kay agamang saging ikaon mas kanding. Stilan. Narasan na sa ibutang. Murag balon. Dana may siskwilahan. So kamang turon ganina, hurot na. Yeah. Mo na naman siguro nabilin tong tagas. Kana na naman nabilin. So, kana na lang nabilin sa popcorn food. Daghan na yung popcorn. So, kamay na lang mong nabilin. Pado. Pila? Sara? Ado ha? Sana naman? Wanay lain? Hindi na isa. Agahi. Pauboblat to yung mga amigo. Anara. Thank you. Gamay na naman ang mga skin day. Ano nabili ni sa kabuok. So, dana mis bye guys. Nahaman nami og paninda nang uli na mis papagabril. Relax time sa guys. Relax sa mi karidjet. Relax kay anja. Mga alas 4 makuha na pang Iliya. Dito pangumpra. Nga naman ko guys ka hapon. Ako'y magkuhang kimi-kimi. Dadyon pangumpra. Si Papa Gabriel may maglugwas mabuhi yun. So nga na nakaset na amang mga kuan. Nakaset na amang mga oras ba asami nga na. So chillax sa mi karidjet mga 1 hour. Kay ganiha sa jubad na mako. Dalas 4 bakod na. Kay ata laging mga obligasyon. So ito na. Salamat sa Ginoo. Hurot taga mga turon, hurot pag mga skin days, magama na pag may inza, parit na pag unza. Thank you Lord. Relax sa mi karajat guys, kaya inza magkuha na pag kung kim-kim. Kung umprasas kimi-kimi guys. Ha? Napadad to. Okay bingo. Okay na na.
Unda ato tas ibabaw kay nga imong ninang na kay pinaskuhan balik 300. Ta. Ato sa naibilin dad to. Nice one. Oh, mili na ko na dyan ninang. Ikaw. Excited si Kimi Kimi girl. Excited ka, Kim? Excited ko na siya mag pili. Hi. Huwag man ang puhog ka. Huwag. Exercise. Huwag. Kala ka, pamili na. Mamili ko na si Kimi. Balik 300. Akarong pa rin niya. Mamili ko na si Jack balik 300. Basta asin ni muli ko, day. Mili sa ako na si Kimi Kimi girl. Kay gi. Kuwas ng ninang. Gipapili. Isa mang ninang agtag-ija dani. Ha? Na naman kay bag. Uy, yun na ng bag. Sa may mong ganahan. Na, kan sa may mong ganahan? Sa nina? Saman? Insa? Ikaw? Sinilas saman? Sinilas? Tujak sa sudah tujak. Sinilas na pod. Sige, pili. Sa may mong ganahan? Kanay nga na. Papili na siya. Sana all, lagi papili si Jang Ninang. Thank you. Salamat. Pamili na sa mads dia. Palit na mo guys. There is ilas mads itel. Gamay. Gamatoy man. Di ba na naman kaingan ang akuan? Mamili na si Kimi. Tagaan man si Jagkos ang ninang. Papiliin. Kana okay rapod be. Karda. Okay rapod. Talikod ko no. Kani dako man. Kare, dia white. Kana ka manay usuron. Oh, di ba? Talikod. Oh, kana okay ra? Ikaw. Kana? Ha? Di. Ala pamili lain. Nah, ano sa ko na mamili. Ala pamili diha. Kari ang tabi kay nice ni mo ni usuron. Dagga. Murag di ta makalapok-lapok ba? Na sige pamili la. Kana sa isang ganahan kana maingan ng color. Pang BB color. Napili na. Kani? Kare mo ganahan. Adi na. Ah, sige. Kare, tanawa. Ya. Ang kana. Saman. Gamay rapad. Sige. Kana. Karipad. Oh, sige. Kana, sakto ra. Kare. Kana, sakto ra. Sakto ra. Siguro na. Di ba gaot sa mong tiil? Kana, sakto ra be? Ha? Sakto ra. Na, sige. Dali. Na, sige. Pili. Pili yan. Tapos, Kimi girl. Diyan itong papiliin. Kaya rin makapili siya. Kare be? Kanawa? Kiri, dahil kurumi, imong ganahan. Si kurumi. Wala ba kare, di ah? Kala, lagpad, ano, magmasanilas ron. Maginaw ko. Sus, gumating man na. Naglibog lang sa kaya daghana magkapilian, di ah. Awa. Nauso po ni Maya ni no. Sinilas. Kanang dagko bitaw, murag bulldozer. Guys, nauso pa rin man nila sa gani ba mga bulldozer ag simod. Padali Kim. Kana Kimi. Ganahan ka? Okay na? Siya, pag-sure ba? Asa pa may mula ina ganahan? Asa pa man? Katong white? Haa. Kana purple? Ikaw, isa imong ganahan, purple ba or kare? Paghinay.
Kana purple? Kanay mo ganahan mo. O sige, panguli na natin uban kay karang ko na isang ganahan, guys. Nakana ko na isang ganahan. Sige. Da, kakuha lagi si Zag isang gusto. Oh, tagaan mo dyan. Pila man ito eh. 225. Napay dyan 75 te. Sa may kuha na mo si 75 lang. Pwede rate. Oh, kanay mo yung napilian ni Kimi. Sa pamilain, di na sandal, di na mga shoes, kana kay shoes o sandal, hinuo ko. Naghanaguan. Di lagi maigo sa tiil, ti. Agnain, bakit araw dyan ko tiil. Tin na, day tin. Kanay kumrok ti. Ganahan ko. Pero, kuwang-kuwang pa dyan. Puho na. Wala pa ko'y budget. Puho na, ti, balik ra ko. Ta. Tapos, kuwan pa ko kasi isang ipuno na ni. Di mari sa ha. Thank you. Merry Christmas, Happy New Year. Di karon pa ko kalaag. Kaya na busy ko. Ino ko. Lagi. Samite. Salamat. Day ka na imong napili day. Isa napili na. Kanang short o slipper. Napili na skimis isang kuan. Naskuhan. Pauban ko na siya. Thank you, Nina. Dere isang napili. Kalaka. Kalaka, what to? Ninang, mao ko na rin isang napili. Yeah. Oh, sinila sugi po. Kibol-kibol. Okay ka. Turan lang. Thank you. Inay pa naman ito. Pinaskuha man ninyo. Salamat. Tata na. Oh. Kalaka dali. Basa ang likod. Asa yung pansot niya? Ha? Ito ko nang pinaskuhas ng ninang. Karili ah. Wala na ilabot. Pero ipaputos na mag-apil. Wala na. Wala na si Zay. Kuan na si Zay. Kuan ka na. Kuan na ito. Papili man si Zay. Ano man? Ito na, imong kuan to. Ito, dawata atong atikaw. Pili na si Zay kuan. Naskuhan. Lagi. Mga pahiza kay nanay. Nanay daghang kuan. Pinaskuhan. Apil jud mo ron. Dapat. Okay. Sweldo ginagmay. Ado na kapalit ginamos. Sayang. Yung tilir ang gamay. Ha? Kuya, ang basa imong likod, Kim. Ano, kaya mga bata? Pwede ra. Ha? Pay si Za, oy, buong dugaya guni sa kapili. Kalakaw. Sabi dam. Cash. Hehe, dahil na ikos Kimi. Pinaskuhan, gikas sang ninang. Ito ah. What's sa kanay motor? Nang kuante. Salamat. Tara ka. Tukod ng Kimi jang. So dahil na Miss Bay. So mara ni agkuan napili ni Kimi. Isang pinaskuhan gi kasi jang ninang itil. Oh, di ba? Agi jahang kiri sa atang gunting. Oh, di ba? Di ana gi kang Kimi pili ni ja. Trikot ko no be. Ganahan sa ng kolora na. No bago lang na sa mga uso karon kana mga anak mga bulldozer bitaw simod. Dagko. Isa pang ipok kay nindot. Alright. You are in spinnerites. Isus. Magilas na po. Oh. Ang isa ka short, isa nang isukod. So sakto kaayo. Talikod na talikod. Hilig man itong mga short guys. Muna isang gipili. Talikod. Ito bang? Isa naman ang yan na gis up. So lipay ka kaya na pinaskuhas ninang nimo ipok og kana. Gahang koan pang ragid-ragid na. Nice color. Kana may isang ipili ipok. Katong ijahang sinilas. Salamat maring itel. Thankish maring lipay agbading gamay. Cha. Cha. Suot na niya sa isang short. Oh, sus, pakita-kita ng pusod.
Ina. Sana. Hiling man sa short, guys. Mama. Cha. Thank you, Ninang. Kami po isa ka shirt. Salamat, Ninang. Muragbuk, ug wakwak. Ano pa nangipitan? Oh, mo rin sang ganahan nga color. Tawag Favorite ng color na pink. Favorite color pink. Just bangan. Diba? Kanais kayo. Salamat ka, Jo. Maring. Tinkish. Lipay agbajing gamay. Printan na nato. Bitaw style na si Ja. Ako na si Ja. Kanang style ba na si mong slipper. Kulot ang buhok. Kulot gamay. Katagpa doon nun. Mura na kagwakwak. Tsa, kangayan ba, oy? Na all. Tsa. Sus tabangan. Oh, diba? Jambag kong slipper. Salamat. Ninang kuno itil. Thank you, Ninang Itel. Ang short o slipper. Sobra. Kaayo ko yun. Ganan ko ang slipper. Ganan kasi mong slipper. Yan ko sa isang slipper. Kailan yun. Yes, ni hapon ta. Tawa pa yung magpaghaman og kuan, gama og juice. Mapay paghaman na mo og gama sa mga misty juice. Naka ni orange juice. So manhapon ta ninyo guys, kaya nahuman naman may gama. Wala ko ta. Mga anak ta. Napon pa der. Nami kuan guys, inan-unan nga bangus. Og dapod may napon may ginamos, tapon may inanunang bangus. Hapon ta din, Jo. Hapon, guys. Hapon everyone. So, manang ibutang sa freezer. Agamang ice candy, ice juice di ay. Ay, Cindy. Manang ibutang sa freezer. So, dari naman siya ibutang, guys. Tapos kinailagman ba? Ito naman siya ibutang sa kinailagman. Kaya arong di pa siya mo ice og maadyo. Okay. So, okay na Kimi. Okay, very good. Ang batang baji kay mutabang ni mama og gamag ice candy. Hindi ka kadag ako ra. Nara ka. Kani May sugod. makuglawas na. Makaglawas og kuan iring. So, gamay na laman rehang sa lunon unja.